Tang pag-inita panahon na. Makaguba sa naong. Ngaguba daan. Luya sa akong mga butik intaw nangalaya na ni. Mura na nagbuhok yun ato kong amigo nga nalaya po. Luya sa kakutan na akong tubig. Uy! Saan ang tanaw ni siniya po pataka man siya. Ayaw mo yung balik na naman di ka dahil sa mong kabutigan. Asa pa man day ko layan sige adto ko sa inyo ha. Ngano hangak manoong ka? Ayaw ba? Hapit ko sakti ba? Sus! Kapit sa ping ano, di nam sari ka? Ibaw na ka? Huwag na. Pagkang sus! Napias! Awas! Puti pa kang pahagin ba? Tilan na, ganun. Huwag yapon ka nag-usab. Mag-usab na nga. Bawa ka nga mori trabaho na to. Kitan duha. Magkuyog. Makakita pa lagi ka ba? So, may... Ay, nasakpan lagi ko sa bana. Patay ka. Mo bitang Nya, nga ka dire, nga dire pa ka daga sa kong kabutigan. Nya musunod tong bana dire ron maambong ko nimo. Pati na layo oy. Layo ni nitabok ko upat ka sa pa. Grabe ako kusugan ni mong dagan. Sunan ka nga. Gagmay ram kay kaglakang. Pero May gurong ta. Oo, ugong kayo. Tilan. Bro, bay. Kita lagi ka sa babae bay. Ah, talagang king ilong nga. Putik. Si bandi kayo. Siksi kayo kanang maragbaril. Siksi din na. Kuyog batarong kibaw ka. Pero atong tan-awon dito maniid sa taog. Nga ba yung bana kay wala. Ah. Balik ni Rada ba? Gamay ram kay glawas ang bana ka. Di mo kay dako pero solid. Nga niya armas. Hadlok kag armas. Ugnay armas. Ana lang tika isagang tika. Bungo sa okok mo. Ato dito. Balikod. Bantay ha. Lami mo ka. Lami kayo pero layo mo sa gikan diri kay upat na gud ka sapa akong na labngan. Mas mayong ngadto na ta aron di ta magabian na abot ito. Sige. Na. Ito mo rin talang garo. Kulang na to, darling. Baka kulangin na tayo paggawa nito. Sino kay mapuna na bitaw ni? Ano ba ginagawa ngayon ng trabahador? Kaya gilataan pa lang kuan, ano kuan? Oh? Ilang piraso na lang to? Ya. Ikaw sa diri kay nasa ko ko order balay. Ang cellphone ba nabili na bag rin da? O sige, bibilangin ko to lahat para alam natin kung kukulangin tayo o sakto. Oh, sige. Bilisan mo lang ha. Sige. Isa pa. What? Lagi ron. What? Hilin pa juga. Tanawa bay. Asa man na? Naman ka na ba? Kana. Ingong ka siksi. Siksi na. Tanawa. Nawan Wa lubot. naman lagi na lubot. Buhay lubot yung taon nga puros na buko-buko. Pagpag gawas bay. Lami daw. Tanawa. Huwag kaklaruhag yung kay hap na siguro na pananaw ni mo eh. Matay akong tanaw grabe. Wa joy lubot na diretso ya na sa. Jesus ni mo. Mo nam guro nang gihurot guro. Layo pa mangod tana. Atong padul tana. Gihurot tanaw ang bana. Bana siguro eh. Pero gamitin na bay. Tanawa. Duun-duunan na to. Dulo na to. May kaywa diyang bana. Yung maura usa. Kati una. Ika di una. Ignay iro deron ikay una mapakan. Bung sa uko. Sunod din ako. Bay. Tuan pa. Pidong. Basta tinan. Maudag ni Gini bay. lami lagi. Sabi ka oy. Ay paraan sige na sa tapali ani magsakit sa tupos on ani. Kap nang siguro ka. Ang bandahan na sana diya. Agay ko. Tuwan pa ma'am. Grabing lawas ay. Gan. O among naong imong paymutan mo. Layo man kay nang lubot ana di. Madugan Kini maram sa diglubot. So diya bay. Tanawa bay. Wajud ang banana. Wala nang bana diya. Wala lingi. Tanawa. Wa gi kumain. Layo na mga bilya ang sangkap. Pap nyoy kami ayo. Kisam mo mga tao ka na? Matay. Gibusuhan magmaayo ang asawa.
Perti man pangliliin ng mga tawhana. Ipinuang. Huwag mo na sa ng tawhana o kanang putot ko. Huwag mo nisak para ko sa una. Iyay, manyaki siya pa nagdapag kakauban ha. Bapa kay bay no. Bapa kay bay. Ay, lamig kay gawas bay no. Lamig kay lawas bay. Sus, nindutan na gindoolon bay. Uy. Kay sunod kay ko bay, pwede bay. Pwede kay bay. Lamig kay nagkasumbay. Sus, lamig ada ko na ni uy. Lamig yung kay bay. Ha? Uy! Uy, lahat mo ito ha. Ayaw mo sa'yo.